Hello guys, mao ni ang gianan sa mga balay unya lahos dito sa Paseo Arsinas. Doon naman ko'y nag-request na pabidyohan ako ang amo ang lugar. So mao ni guys, medyo batuon ang dalan guys, no. So far wala pa gyud politiko diri nga nakapasiminto ning amo ang lugar. Mao ni guys, rough road gyud. Mao ni kasagaran matautan sa mga ligid sa mga motor. Okay, so mao na ning gawas guys, pinaka unang entrada ginadiya sa Casa Rosita. Ya pagliko nimo ana, padung na dito gyud, padung sa Paseo Arsinas. Pagliko ana, makita na niya mga establishment din na, no, like Super Metro na din na guys, nagka kanang mga kananan din na. Unya ang pinakatumoy kita na gyud kanang kay kaning agianan o ang McDonald Banawa. Unya angat bang anang McDonald guys, mao nang bagong gitukod ang Starbucks. Mao na pinakadako ka Starbucks sa Cebu City. Mao lang ni nakanindot sa amo ang lugar kay accessible kayo. So mao na lang na guys. Thank you for watching. Bye bye.